Laing suspect sa pagpayuhot og droga sa Cagayan de Oro City nga matud pa misukol sa kapulisan, napatay. Nakatutok si Clyde Makaskas. Nagdangoy-ngoy sa purinarya sanglit dili madawat ni Kimberly Malase ang gidangatan sa iyang live-in partner nga si Brian Dabo-Dabo. Kinsa napatay sa kapulisan kagabi sa Barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro City dihang misukol matud pa kini atol sa gilusad nga bypass operation. Wala mituo si Kimberly nga musukol ang iyang partner sa kapulisan. Gani wala sab kuno siya kasayuran nga nalambigit kini sa droga. Dili siya ingon nga gi-point lang unya gi-operate but naa siya no, isa sa mga target personalities. It is just so happen nga na gyud no na ay shootout actually. Dili sab siya motuo nga naggunit kinig 38 revolver nga baril nga gingong ginagamit sa suspect sa pagsukol kaniya. Sa impormasyon sa Police Regional Office 10, daan na nga naa sa listahan sa mga drug personality ang suspect. Ano nga ako nga, ano man yan, grabe kayo siya, kabutan sa kumbana yan ako na yan. Pero mo to, kamam nga, nisukol gidi mong bana? Di ko mo to. Pagbutyag sa live-in partner sa suspect, nga baguhay lang matod pa kini nakagawas sa prisuhan sa kasong frustrated murder kaniadto. Sa datos sa Pro-10, gikan August 2018 hangtod karong Marso sa karon nga tuig, mikabat na sa 700 to 800 ka drug operation ang ilang nalusad sa tibuok rehiyon. Sa maong operasyon, kapin 700 na kapersonahe ang naaresto ug sober 120 ka drug personality ang namatay nga giingong misukol. Wala punta nalipay nga na ay mga tawo nga nakabsan og kinabuhi during our police operation. Uban si James Yap sa kamera, ako si Clyde Makaskas para sa One Mindanao.